Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Ikihag si Angeli. Di ba mahimo nga imo ng palabyon ang sayo pa buhat karon ha? Kaya di basta-basta. What if? Ha? Nadiskuhido ka. Pasalamatan ako siya. Tungod kay iya kong natabangan aron maimpas ang tanang kasakit nga akong gipasan ining kalibutan na. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Ngano? Nagtuod ka nga nagagikan sa iyang kasing-kasing ang iyang pagtabang nimo? Nganong ingon anak man ang imong pangutana? Kay unsa man imong pagtuo? Give and take. Unsa? Sa klaro pagkasulti. Usa may imong kalibutan kung iya ka lang gitabangan kay doon na siya giapas da nimo? Murag nagpaingon kas dili maayo nga tema da. Mao mo excuse ako ha. Kay doon na lang ko importanteng buhaton sa taas. Naday ka diha pikto. Oh. Bisugo kay murag bihapdos man ang akong tiyan na eh. Uy, bahaw diya na. Oy, ngano bang bahaw man gyud nga naa may bag-ong linong-ag nga mao pag yung pagkaluto. Na pagsukad diha. Ikaw, unsay gusto nimong isuwa diha pagpili? Namri daghang sudan nga naluto na. Ay, salamat ha. Kung kinsa ninyong gutomon, sod mo din sa kusina og pangaon mo. Kay walay mo badlong ninyo. Daan namang nagapasidaan si Angele nga kamong tanan kinahanglan yung atimanon kung bation nagkagutom. Wa gyud kunoy usa nga pasagdang mapasmo kay kinsa pa may manarbaho kung masakit na. Bitaw. Wa ko'y ikasaway ni si Rodney. Kon ang pagam na sa iyang mga sakop ang atong hisgutan. Ang wala lang nako gid mao yun eh. Maong iyang gibuhat ni Angele. Bitaw. Bisag ako. Wasag gumalipay. Kay maayo rin kay si Ma'am Angeli. Huwag yung isulting bati sa iyang kinaiya. Lahi kayo siya atong inainan ni si Rodney. Kay magpatahod yun. Pero si Ma'am Angeli, dili man. Mapahiubsaan kayo siya. Ay tinuod ka na ay. Ang gidugayon sa mong panag-uba, nagatugan ako kung unsa gyud ang pagkatao ni Angele. Dili siya ipokrita nga o kanang hambugera. Parehas niya ng ubang mga uyamot nga magkapares na ganigdato. Ay, magapataas na sa ilang kilay. Magapatahod og maayo. Pero lahi gyud si Angele. Lahi gyud tinuoray. Inato kayo siya. Walay arte. Sa imong pagtuon na. Unsa kay rason nga nakahimo mas papasakit si Rodney kang Ma'am Angeli? Na sila rin yung nahibalo ni Ana. Pero gusto ko mahibalo kaysa paghatag ko naman og tambag ni Angele. Nautan na niya, nana. Nahibaw ko nga dili kay yun mahigawad. Mutugar na nimo si Ma'am Angeli. Ako gyud ang buhaton. Babe, may gibati ka? Wa. Don't worry. Sulti sa tinuod pa para maatiman tadayon ka. Wa lagi. Problema ka ha? My dear, maunit man niya. Sa tanang oras, makarely ra gyud ka nako. Na ako kanunay sa imong luyo. Kung doon na magani mga panghitabo nga makahasol nimo, unya imong mahuna-huna nga kaya na nako. Aron nga matabangan ka. Please, honey. Ay, good pagpanagana sa pagtuol na ako, okay? Thank you. Love you. Hey. Hey. Okay. Mas may patingali man lakaw ta. Let's go somewhere para malingaw ka. Come on. Honey. Honey, murag na bothered jud ka. Babe na ko. Bothered kay ka, ha? Paim na ko. Huwag ako dugan na. Ha? Naghuting yung madugan o niya mo inom ka? Dear, dili ka na maayo. Doktor ang gikinahanglan nimo, maong tana. Kaya gusto kong mahibaw kung unsay na ingnan nimo anak. Okay? Come on.
Iampo, Rodney, nga sa imong pagpauli, mapugnaw na ang akong aron way daotang mahitabo. Kadili gid sa yung dawaton ang imong gibuhat nako. Abi na kog okay ra ka, pero nakaako ka sa pagpasakit nako. Wala man di ibali para ni mong maunsa ko. Pero angay ka kung masuko niya. Dili na batasan ni Rodney ang manakit, pero nganong nabuhat man niya. Murag doon ako'y nabantayan niya kapon. Murag dali na siyang mairita. O kilas na kayong mananaw-tanaw. Kiunsa man ka ni siya ni Nadine. Ang mananap nga dako. Hapita ako ng tanang dapit aron lang niya makita ang mga tao nga gituhuan niyang nahimo ng sakpot sa iyang mga mata. Nalipay naman unta mi nga wa nay balita bahin niya. Pero habi na kong layo na mi sa iyang mga mata. Himan-himan, niya na siya sa duol ug nalink pa ni Rodney. Kung sila mang ganit yung Dan, katong salpahis nga dako ang nagtaod og sumay ni Rodney, aron mahimo ng init kaayo ko. Dili ta katugutan nga mulampos nagyapon sa imong mga kapuang. Akong pawion, gikan nimo ang atensyon ni Rodney. Oh, praise God! Kaya wala day diferensya ang imong heart. Thank you, my savior. Come here. I love you. Di ko palabot. Kano? Nga naman katawa man ka. Kaya-yaga ra tong imong pag-ingon ako. I love you, di ba? Hindi ko palabot ato. Hey, heartily mo to. Di ko matuo. Sweetheart. Bisag unsa lang yung itawag ni mo na ako. Hay man siya para ako, ana, ha? Ikaw pa, unsa man siya ko din mo? Unsa ko ni mo? Akong baby. Then hug me and kiss me. Ayaw pinangkalita. Gusto ko ka ng dugay. Okay. Ingon ini. Aron mo kapatuyan kasi yung mga demands. Ta, magtiwas lang ta. Hoy. Unsa lang kita? Ha, nakatuon ka naman nag-intaw giinom og bina. May na lang. Dili na nako mabatsyagan ang sakit sa akong tiyan tungod atong pagsukmag ni Rodney nako, nana. Ay, demonyo! Shh! Mo makatitinuod! Pagkausik sa kataas ako ang pag-ila siya pagkatao, nga ang tinuod ay demonyo man day kay siyang utok. Ay! Dili pa ya, nana. Ay, nga nung moingon ka mang dili. Ha? Makatarunganon ba ang usa ka lalaki? Nga yano ra ka isya mo pasakit og usa ka babae? Oy, demonyo siyang utok, Angele. Demonyo kaayo. Iyang gibaliwala ang panultihon nga ang babae dili angay kulatahon, kun dili mahalon. Salanan. Gusto ka makabalos? Ha? Na ako'y maduol. Aron nga mao'y muhimo ni ana. Maong dili ikaw ang manubag. Nana? Pagsulti lang. Kay sa tanang oras, andam ra sila. Unsay? Ayaw na lamang ako og sukta kung si kinsa na sila. Basta kay makapasalig kaayo ko nga kung gusto kang makapalos. Dili ka gyud mapakyas, Angele. Pwede pa manggani nga pasaksihon kanila sa ilang buhaton mga pagsilot sa tao nga gusto nimong hatagan og leksyon. Ayaw, nana. Dili ko anak. Isalig ra rin ako ang tanan sa Ginoo. Salamat lang kaayo, ha. Rodney, bisag ka no sa dili kinakong kalimtan ang ibig buhat ni Angele. Pasalamat ka nga luwas ra siya. Ugway natandong nga parte sing lawas nga mahimong magkahasulon niya. Kay kung nahitabo pa, kinahimo tayo sa peligro ang lawas ni Angele. Dili ka ko magpanukol diya sa pagpaningil ni mo. Salpahis ka! Baboy ka! Hey. What's wrong? Ano ikaw naman sa lagi laom kay gunaon na, ha?
Layo kay gilagputan ang imong tinanawan. Tungod kikibati na ako nga. Gibati naman na ko kahadlok. Ha? Saan sa? Nga mawa ka na ako. Oh, come on. Dili sa yung dawaton. Dili sa yung dawaton kung ingon ana man gani mahitabo, Rodney. Nakatuon naman gud ko. Oh? Oh. Kay maayo ka man kaayo mo tudlo. Tingali, mausad na ang hinungdan nga gimahal ka si mga partner karon unsa no. Love ka pa niya? I think so. Iwa mo siya moder sa pagpangitag lain. Bisa ba ito mahigayon nga nahimong shaky ang among panaguban? Mulabaw ka ang akong love chat ni mo? Ang iyang gibati nga gugma? Mo di na ko matubak. Wa na di mo makita? Grabe ka. She's good. Like you. Sa kama? Moro ba gina importante? Di ba tingali? We, ay kong inaana. Kanang naong ni mo, makuntinturag tiaw-tiawan ka? Be, ngano nakigrelasyon ka man ako? Kay champion ka, hapit sa tanan. So, wa kay plano? Sound sa? Nga pulihan ang kauban ni mo karong panahon na. Baby. Show me your love, and I'll assure you, ngayokpuan ka sa tanang mga tao. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel, and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kay champion ka, hapit sa tanan. So, wa kay plano? Sound sa? Nga pulihan ang kauban ni mo karong panahon na. Baby. Show me your love, and I'll assure you, ngayokpuan ka sa tanang mga tao. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. With you. Hoy, Nyora. Usa may buot ni mo ipasabot. Magpaabot ko sa wa. Iparehas ko ni mong iro nga magpaghot sa buwan. Huh? To hell with him. Nga mo ingong katok og utok. Nga no? Nindot ang iyang gipakita na ako sa unang mga adlaw sa dito patas ato. Mas grabe pa man gani ang gihimo niya pagpasakit na ako. Sama, apil man gani kas konsumisyon nga akong gibati. Dili lalim nga ma-in love. Ma-in love ka sa usa ka tawo nga wa gipagpati nimo uy. In love sa tuloy mo yung dako. Pero, ampot ko nga nung iya sa nang giloom. Nga naaman unta ka nga naginam-hinam nga maminaw sa iyang pagdiga. Hilom oy, amaw. Di good na mangitat mo. Kuro pa rin, wakwa pa kay bili niya. Nalimot ka sa iyang reaksyon, diyang may paulit na si Rodney ka na wa, usa ka si Mana. Nagpangagot ang iyang ipon, na malikas. Be, nga naman ko na, Be? Kay mas katok siyang utok. Ma'am? Ma'am? Nga nasag ka? Yaga-yaga ha? Oh, dili ni ako yaga-yaga, ma'am. Pero mao man imong gusto. Nga ingnon ti ka nga sorry na. Di na ka makadungog na ako, ma'am. Nga, mutahod pa ni mong ingon, ana. Kutob na lang kurong adlaw din, he. Unsa? Ako lang na-realize nga husto di kasi mong pag-ingon. Nga angay ko magpalayo. Maumurisay na lang ko sa akong trabaho isip driver ninyo. Paparts. Sorry ha. Kung naamon ko yung mga lapses. Ug salamat kayo sa inyo paghatag na ko higayon. Sa pagpakig-uban ninyo din, eh. Salamat. Wa pa si Rodney. Di na ako mapaabot pa niya kahit ngalig. Ako pa siya masanta ko. My friend! Ikaw, Dax. Ayaw ibuwag ng imong mga mata nining imong amiga. Ha? Pagkatanawa gid siya. Kay usahay. Tanga ra ba kay na? Umup ka na og nagdesisyon. Giyahi. Tay pasaoy? Di na mo. Sige! Pamiya mong tanan! Who cares? Panglayas mo!
Angeli! Ay, sorry na-disturb po ta ka. Happy lang ko. Happy cute. Way sambog na pagpakaroon nun. Really? Yes, darling. Please, forgive me. Ha? I thought okay na pa rin ako ang sitwasyon nga kun ang mga marama pa'y pasultion. Tusik-tusik lang. Abi ba na ko, igo na kay paraan ako nga makakita og makakita ni mo once in a while. Ikauban og kadiyot lang, pero oh my God. Ganang ingon man ining akong kipati, Rod. Please, forgive me. Abi na kong dili na kumahigog mapasalain human sa kapakyasan sa una na kong gugma. But here I am, loving you with all my heart and soul. Then, thank you. Rod, Prove it. in what way? Marry me. O sino? You have no right aron pugan ko. Wa ako ni mo hatagig bili. Give me another chance. You're crazy. No. Andam na ko nga mahimo usa ka tinuod nga asawa. Diin man nagkaniad do. Siya nagsigip kong hagad ni mo na magpagkasalta. Diha pa ko atuhi kayo na sa stage nga nagtimbang-timbang kun angay pag ko mapakasal nimo. Pero bisag usaon, milutaw yun ang kamatuuran nga wa kay pagtuo sa kasal. Maong, ano ako mong ipamugos hanggang kong kagalingon, di ba? Mag-istorya tagtarong. Nagabuhin akong saad sa babae nga nagpakita na ko sa tinuod niyang kugma. Mao pa. Yes. O decided ako, aron pagkasalan bagong babae nga may abot siya kong kinabuhi. So, gitunturasad ko nimo. Huwag ito ko'y plano. Pero sa ni mo, tuod kay ning uhing mga adlaw, imong gipakita na ko, nga dili day ka deserving, aron mo'y hatagan sa kungan. Di palang gani dugay, dihang nagkinahanglan ko nimo. Imo kong gilihan. Din misangko gani ngadto sa kong pagpasakit nimo. And now, mayong kang andam ka na, nga mahimong tinuod nga asawa. Sorry, but it's too late, Angeli. Siniyang miabot tingalin nimo ang pagkamatngon nga nagkinahanglan gyud ay kanako as your legal husband. Mao siya akong pag-propose og kasal sa babae nga naghatag nako og tinuod nga bili. So, no hard feelings. Magpinasaluay lang ta, okay? Friends? I want you more than a friend. Poor girl. Abi mo sa sinugdanan. Kaluoy ginunta ang nagtukbod ako aron padulan ka. Tabangan ka. But then, I told myself nga, dili isod higugmaon ning bayhana da. Maong, imo nakita ha, nga gibusog tagig ka sa kong pagpanggang. Kaya gituluan ako kung kagalingon nga mahalon kang tinuray. Mao ganing, may offer dahil ko ni mo kasal. For how many times, di ba? But you took it for granted. Niya karon nga committed dahil ko sa lain. Here you are, begging me to marry you. Sa mga klasiyas komedya. Sorry good. Pero lisod ang bakwiyon. Maong dawaton na nato ang kamatuuran. Nga dili kita para sa usag-usa. Sige lang, di ta magyapog kapasagdan. Dili mausab ang sitwasyon, Angelique. Nahibaw ko, nga kung i-abandonar ta mo, kumuna na niya ko'y asawa, o kailaig kapaingnan, maong din ka. Imo ning resort. Kini ang legal na kong ihatag nimo, aron mabuhi gyapon ka. Okay? Excuse me ha, kaya ako pang balikod ako pangasawa nun. Kay napamidaghang andamon. Excuse.
Dax! Dax! Nga na, way? Si Ma'am Angeli, dali ah! Ha? Nga no? Nagminatay! Sa? Sige na, ito ah! Day, hilong na. Uy, ba't ang taon ka? Ano ka, ha? Mabuang ko! Uy, kakuyaw. Angeli! Dax! Nga naman ka? Saan na sige buhat sa ibang partner, ha? Wala sa siya. Unsa? Human ni Chris. Wala sa si Rodney tungkol kay magpakasal siya sa laing babae. Unsa? Pero nahinuon nga andam na kung mahimo niyang legal nga asawa. Hoy, angayan ka ba muhilak? Magbinatay tungod lang kay nawa na si Rodney? Nung ba ni mo higugma ang tinuray? Andam na kong magmahal niya, Dax. Ay, kung binawangi! Paminawa ko mayo, ha? Sure naman sa Angeli. Huwag yun mabot sa imong huna-una nga dunay purpose ang Ginoo. Ha? Nga nung ingon ini ang nahitabo. Pag sinulog, oy! Dili kayo magminatay ka! Giaha ka diha! May giandam nga tinuod yung kalipay ang Ginoo para nimo. Sa unahan, my friend. Maong ayaw paggubang imo kasing-kasing. Tungod kay kining imo rong gisulti karon, mauna ang mahimungdan ngadto sa usa ka kalipay nga way katapusan. Come on. Let's drink. Let's celebrate. Kay maangko na nimo ang tinuod nga kagawasan. Abi na kung dili ka na mo balik. Imposible na. Ganun din man. Kanagsabot man ta nga, mularga sa labing daling panahon, pauli sa inyo yung dapit. Ano dito? Atong ipahibaw siya mong amahan ang atong relasyon. O ang atong plano nga, magpahimutang na. Yes. Then, let's move. Aron na ito rin maandam ang atong kinanglanon para sa itong paglarga. Okay? But first, how would you like to take glance sa akong dapit? Panahon na, aron sab ka. Magkakita ka sa lugar nga mong gampingan sa mahimo niya na kong ex. You know, kung makita na mo ang dapit, makaiyong kagyod nga, wow, this is paradise. Oh? So, mauna niya atong puyan? Masagot ko. No. Diliti ka ato dito puyon. Kay, naman nga ako partner. Itipon ta na mong duha. Di ka mo magkamatay. Way mahitabo nga ingon ana kung dili lang siya magpakitag lihok nga makabuling sa akong pananaw. Well, ako ikagarantiya ni mo nga botan siya. Mas sinaboton. Oh, mao ba? Yes. Edukada, smart. Naginaminam na inong kung makikita niya aron makaila ko siya. Mao ba? So, shall we? Ang unsa may atong unahon? Ang pagpakig-ila-ila sa imong ex-girlfriend. Angeli? Oh my God! Ngano ka? May pali si Rodney. Huwag murag... Oh no! Si Nadine! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye!